Oh no! Kumusta? Ito ko may bagami. Nga jay, baka kalukwan manin ah. Di ba kamamamadi laki nga palaing? Wine, ampay. Supot pa lang ajay. Supot? Supot? Nagtakit yan. Sakit lagi dito ulo ko na yan. Nag-iimas mi ngamin ti uminom. Malinsa. Napanglas sa ininom ming arak ka. Sakit ulo ko. Gitub-gitub na tayo. Natatika ko na Andres tato. Hoy, bak. Awan tang Uber mau. Ano nga awan? Bigsa nga ron. Parehas tang aruda. Majak pa nga makapangan. Oh no! Ano nga tanong sundutin tato'y tama Andres? So, arak man ayun. Pas pa lang. Ki anang nga ron ti kwenta. Taman ni, nagkuyang pa iti panawin. Ano na tanong sugutin tayo ka po bak? Ang paymanin Andres. O malama palatad dyan. Wow! Yung laki di bakal. Ang tiwalang kanyak. Damit basit Andres. Mapampanunod, may mapampanunod ka. Ano ka dyan Andres? Kaya mo makasulit na di ka pa. Oh, tata. Kasano ti aramay din ta Andres. Sakti bahala ba trust me, basta sulutom lang mga aming ibaga. Wow! Baka kalukwan man natan Andres. Mati ba kita man tilaing na nga lakay. Nagitaman ti kahit ko kanya Andres. Napartak ka talaga nagpanunot. Ana, unta na ta makasulitan. Kintan na Andres. Ano pa iti urorahin ta? Tayo tayo. Let's go. Nasulit ang tan. Kama. Pare. Day bagami. Nga jay paray. Ang Mumbai laki nga palang. Supot pay lang. Uy, nagpaiso ka dyan baga ni Andres. Ano, supot pa lang. Sige paray, kamay. Sige. Supot. Ayos Andres. Ana, may walang bahag. Uy. No. Day bagami. Ano jay? Bit lang ta nagatintikin mo to. Amo maji lakay nga palaing. Suot pa lang gana tata. Wow, supot na pay lang. Laki ano. Ana, supot pa lang aji lakay. Sige na, hindi naman. May piliit na dyan. Oh! Hoy. Apay. Tang, di bagami. Tang, amoy di barkada yung alakay nga palang. Supot na pay lang. Wintang. Ana, supot pa lang. Tata mo yung tang. Iwaras yung asupot adi. Lakay nga palingit ti baryo. Wow, para Okay, siya. kamay. Andres, 2-0. Mapursiro tatabaak. Masweep adi lakay ka palang. Nangaro din. Hindi katawa nila kaya. O, tagapan. Puro gams. Bak. Dimsin eh.
Yun, hindi yung si Bulate. Nakatakakway na nung paling. Ana, tasik ka. Tayo waras na nga supot ay lakay. Gawin na, Andres. Tangaro na Baka mit kaungit na tapay ata. Madi mo siguro ba? Nabayagad yun. Nalipatan na mo siguro. Sa bagay mayat mit aji pukis nan. Ana, tayo tasik ka na. Sige nga raw, dan. Hoy! Imsi! Oh no! Kumusta? Ito ko may bagami. Yajay, baka kalukong manin Di ba kamamamaji laki nga palaing? Wine, ampay. Supot pa lang ajay. Supot? Supot? Nagdakit dyan. Supot? Supot pa ka maging nilakay. Supot! Bag, kita ulit siya na hindi mo lang saan nagkatawa. Supay naggrabaw kita dito, kaligayahan na ta, animali. Damo lang ang bagbagtik na pada kayo. Ana, ulitin man natin bagab. Daya yung baga ko mo. Alwada mata pinagsasaom, tibabing ka. Bak, kapursiro tan, nasitay laki nga palungan. Wow! Champion na di nga lakay nga palingin, Andre. Supaya ba? Ana, mangkita tapay ti kwa. Pangwarasan ta nga supot ay laki nga palang. Gawin na, Andres. Sige. Tugaw tapay ng bita. Tatay tapay pag na. Bak, nakasulit na gila kayo. Spak na tayo. Oh no! Win, Andres. Kinibing kaul ka sa ti pamayan ta. Nalakan to lang nga dyan bak. Sakto ti bahala dyan. Kita man ti kahit ko kanya, Andres. Iso lab na lab ka kay. Ang nangalab mo ibagbagam. Bakla ka sama kanya ako. Win sa Andres. Bukis si Sabang, magtana ka man. Joke lang, Andres. Para, Andres. Nagpangsipa ko na. Andres, napay sino ka di lumabas? Kumadyak ka mo ha. Kapisak ti pagdamagam. Uy! Katiman! Nay, Amerikanong sama ka, Andres. Supaya bak. Ana, minsan mo na. Hey, Joe! Where did you come from? Di na samok mawatan jinglis mo bak. Siya man. Why did you hear? Why you here? Siya man! Where you come from, my friend? Nya bagbagayo, sak ni Kimpoy, karubak nila kay nga palang. Salit, Ilocano malagayam. Pa-English na pa ilang kababay. Supay Yung gana, sakto-sakto. Mumbaji karubam nga laki nga palaing. Supot pay lang nga aday. Wow, laklakayanan, supot pa ilang matiyatabayin. Inyan, mangibabay nga karubak aja Woy, niso na makita mo aday. Iyabab nga supot. Sige, nayabak nga supot suna. Oh no! Sige, ingkan. Nung makita mo suna, baka mga supot suna ha. Sige nga Rod, nakaon. Andres, ayos. Naspaka nila kayo. Kuha na. Ana, bilib ka niya kan? Kuwin na, Andres. Isa ba? Tilaan niya ang kanin. Nung maminsan, nipingkul mo titirain ta. Win, Andres. Baring ngagnakid. Nung matsimpuan tayo lakay nga nakaturog, pugitin ta. Win, mayat aday.